Paligro-garilyo lang ka, day, no? Iuli ang 10 pesos, day. Paghilom mo, uy. Paghilom. Iuli. Kaya nakit-ante ka, day. Imong gikuha sa pitaka. Kaadyo, nawang ni mo, big. Uy, perminti Ikaw naman hindi ka gikuha na kung ano mong kung mo badlunga. Hala. Hala. Padlungan pa, day ka, Bing? Nagibulbas na makagtudo? Sila po sa kumbulbes sa 10 pesos. Hala, yung taon. Hoy, day, ara masayod ka, day, ha? Kanang imong gibuhat, day, di yung sakto, day. Og sa laing tao ka, mangawat, day, kasi mawawan, di ba? 10 pesos, kawat na yun? Ako sa man din na. Kuha. Huwam bro! Huwag. Uy, mga ante. Paghilo mo ba, dagang king tanaw, Wa, koy, labot ang mga tao dyan sa... Oo, sa tati. Uy, mauwaw, tao. Waman ka na mauwaw si Dambing, Away mo, ison, Easy na kayong kinabuhi. Pabot-buhot ng animal. Kati, uy. Ano na ka mo, nang awat. Wala lagi ko nang awat. Wala nga na, 10 Jenny. pesos, tra kawat na yun. Grabe sa mo, uy. Gyapon na. Kaya wala bang ganang nanghit niya. Largo na magkuha sa iyang bag. Oh, nga naman ang ito ko kagawan siya. Uyawak, prinsipyo ni mo sa. Uyaw ka na susi mo utok ba? Ano yung prinsipyo, day? Sige kang tsak-tsak, no? Tsak-tsak. Oo, kung nagkuhan-kuhan ka. Saan man ang konkuhan? Adis ka, Adis. Patay ka natin. Sus, patay ba ay? 10 pesos, tra. Adis na yun. Chip in ko, day. Laro kay ka, chip in ka. 10 pesos, musugot Ay, siya. sus! Basta di na mo iulit. Di man Saan na ang papel? Papel, si mong kabuang. Iulit na ba? Yan ang uli mo to na ako. Iliskin mo Imuha to na to. ako. Imuha ba to? Ako na to, kina naman ako. Gigunita naman ako. Abnormal magpangutok, eh. Hala, ikaw ka to. Ate, hilom na tiba, kay mauwata ba, kay dagang di nagtanaw, Hoy, Jessa. Huwag ikaw mauwaw ka. Pahawa di ha. Ako di ba di ko mauwaw? Pagdam ka nang mo igsoon. Ano sa butang ka ba naman? Huwag kakawati, ana. Ate, wala pa na yung mga gasto, Anjay, sihatag lang ba? Iulit na ba? Para di na mo Gipala na yung sigarilyo. Awang kabagag naong. Kaya ingon pag wako na niya kuha ako, no? Gipalit ang sigarilyo. Nunga na ng bisyo ni mo ni Mala ka, ay. Mao na mala ng bisyoso kay kaon niya manguha kang kwarta. 10 pesos na to. Uy, bisa pa si Gustavos, day. Kagihaguan ko na, day. Gipatudan ko na. Patudan og. Laway! Asa mas Yan, di lagi basa. Pako ng bakba ni mo. Hilom na mo, uy, naunsa mo tang uy, mauwa sa kong apil, kay igsoon na bata mo. Hay, mauwaw. 10 pesos na mauwaw. Awa. Awa. Unsa ka baga? Baga kay pis. Baga kayo? Isda na. Day. Baga kay pis, day. Isda ka buang nimo. Baglago ka ko haday. Dayas dinibi. Agay, sipir. Sipir ba to, ha? Labayon ka ng apil. Asa man, pi ka nang, hindi ka pa check up, ti, basing, na, 10 Parihab na. pesos, si Basikap. Parihab na ninyo ay. Parihab na dyan sa ay. Sinit, grabe sa nang rehab, uy. Usap na ay. Usap ni ka. Che. Ihigot ka na mo. Ihigot? Ha? Pagpili. sakto lang Pagpili, ba? budato. Uy, mudato. Mudato ng taong tapulan. Asa mo napita? Be. Budato lagi ko. Dani, mudato ba di tapulan? Nya manguhara. Siya siyempre. nagwan. Kumutong gigamit. Ina, nagitubag. Wag na gigamit og imong. Layas na ko, be. Ay, layas. Way mawili. Paliyasan na Ari gyud na, sa. kana babag na nako. Ay, layas. Baga bagay kag naong. Ako na pinalit, girgalo na Ano? kunin mo. Asa mga ni mo dili dambing? Asa ngan? Kana ay now. Naman sa ko uyab. Si Piona. Asawa di ka Shrek. Shrek. Hala kung bayana ka layas. Palayasa. Layas na ko. Bye. Palayasa na. Layas, ti, uy. Beng! Daog ka, Beng! Daog ka. Daog ka! Nimpatag. Alin ako ka? Hoy, nimpatag ka sa Tris? Oh. Daw ka? Ang Jis. Daw ka? Oh. Hindi mo daw. Jis, akong lipatag yan eh. Pili daog sa Jis. Ali, dali pa. Ano ba yung palayas ako ni mo? Binuang ka to. Lingkod dali. Buwang ingong kakawatan ko. Dili ay mo. Kung ang sa istorya mo na magdagsoon. Target? Dili. Kambol? Oh. Ay, gamay ra. Layas. Ano ka ba mo ka? Paliyasa na. Gamay ra kayo. Rambol o target. Di mo ana. Oh, sige. Oh, palingkura. Sige. Kung katawa eh. Katong Dagis ba? Kanang awaman niya ko ha. Kung inya to ha. Chay ninyo. Ako tigay ko, te. Mulayas ako. 200, te. Nawa. Gati sa hadis, te. That is ba? Kal na gina. 2 hours later. Wow!
Hoy, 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 hoy. Kawatan ka no? Kawatan ka. Ano ka, eh? Nakita na ko ay. Nakita na ko sa nagunkuhanin mo. Kawatan ka no? Yung kawatan mo, kawat. Uy, kawatan ka? Wala Kasi yung mong gipangkuha. Wala ko yung Panggawas kawatan. mo mga gipangkawat. Wala ko yung kawat ay. What? Nakitaan ka ni ate, kawatan gulo ka. Wala ko kawat. Ano, ibalik ka, te. Nimbalik ko kay nako tuyo. Kawatan ka. Wala ko yung kawat ay. Igawas imong gikawat ba? Wala lagi. Wa. May gani ka nimbalik ko. Nakita na ko ay. Diri nagkukuy-ukoy siya. Di mo kawatan. Wala ko yung kawat. Wala oh. Unsa man day ka? Kawatan ka, asa imong kuan. Mantaw man ko. Mantaw? Unsay mantaw? Mantaw. Mantaw ko. Mantaw ba? Mantaw. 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 Oh, mantaw. Mantaw to? Di, mantaw. Mantaw ay. Mula. Mantaw ba? Si mantaw gani. Manyakis nga tao. Nakakisto na ako, te. Hala, gikisan ka. Gikisan ka. Diri, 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 diri. Buntis na ka. Patay, kikisan man ka. Buntis na ka. Na, maong gimatagtiki ka. Hala. Hala. Ito si ate Imsay. Sakto dyan si ate Imsay.